karadyo, ani-ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Ang tanang mahitabo, doon na explanation, Sabrina. Ayaw nang paghisgot pa og mga katuhuan dili nga mga istorya. Makalabad lang na sa Sabrina. Nasuko ka, Rodel. Di lang ko gusto nga maghisgot pa kag mga espiritu. Kalimtan na nato ang mga patay, Sabrina. Oh, okay. Sige. Pasaylo ako, sir. Analisa, di na ko gusto nga maghisgot ka og mga espiritu o mga multo nga imo makita. Sir, Rodel. Kinahanglang wa na'y mahadlok sa sapa sa bandot. Sige, sir. Dali na ko mahisgot bisan ang siya akong makita. Salamat. Himuuntang normal ang atong dapit, Analisa. Oo, sir. Kung okay na ka, mahimo ka nang muuli sa bahay. Ate man na si Mama dito. Madam, kao na ka? Nga no mangutana pa man ka. Oh, sige madam. Andam na lamisa. Makao na ka? Oh, dungan ni ko sa pagkaon. Ikaw nalay akong anak karon. Joker ba sa ka, madam? May anak magang gwapo si Sir Rodel. Wa siya'y lami. Wa siya'y lami. Masinupakon siya. Ay, madam. Dawata na lagod nga. Minyo na siya. Magmahay siya nga nung nangasawa siya. Nga naman, madam. Dili lagi siya mahimong magminyo. Unya lagi, madam. Ipaunsa man na nimo nga minyo naman sila si Ma'am Sabrina. Dili naman nimo sila mabuwag. Mamatay si Sabrina kung mutunob siya dinhi sa bahay. Alo, imo siya pat yun, madam. Nganong ako may mupatay niya? Sa pagtuon mo na ako, kriminal ko? Aw, dili man noon, madam. Tiguwang naman good ka. Wa na kay kusog ay patay og tao. Pero unsa? kung manuhol kag mupatay ni Ma'am Sabrina, aw, mahimo kayo. Dili ako ang mupatay sa asawa ni Rodel. Kundili, ang mga maligno ni inimbay. Unsa? Uy, Analisa! Manoy? Oh, may kay niya ka na, Analisa. Kumusta naman ang masinupakon kong anak? Patay na ba ang iyang asawa? Gusto gid ikaw nga mamatay si Ma'am Sabrina. Sama kang Adela, madam. Hoy! Ayaw kong sultihig sama, ana, ha? Milaya si Adela. Wa siya bulayas, madam. Namatay siya. Kung namatay pa si Adela, nakita na unta ang patay niyang lawas. Tuhui ko, madam. Patay na si Adela. O posibleng gipatay siya. Hilom! Lagaw na! Andaman na panihapon. Mukhaon ko sa'yo. Kasakit sa kong Naon sa man ni si Rodel. Para manog na usap siya kamay. Pero dili may tapong masayop ko. Siya gid ang akong gisundan sa sapa sa banlot. Dili may tapong masayop ko sa iyang bayhon. Nagbata na di ka? Mingon ang doktor nga pwede kang magawas ugma. Lain pa bang imong lawas? May mumangyo, Rodel. Unsa man na? Gusto ko makigsulti ni Mama Mercy. Unsa? Gusto ko ngagikan din mula hosta sa inyong karaang bahay. Oh, Sabrina. Pero di ka mahadlok na makigatubang ni Mama? Dili na. Inahan mo siya. Busa ako na siyang inahan. May sakit siya busa kinahanglan siyang akong sabton.
ug dawaton kun unsa man ang iyang batasan. Di ka na mahadlok sa Mumbai? Mas mahadlok ko og tao kaysa maligno, Rodel. Ha? Ayaw na pagunahunog makahadlok nga mga butang. Way multo sabay. Kuna-kuna lang ang tanan ni Annalisa. Kun mao na, muatubang na ta sa imong inahan. Oh, Madam, niyarang tubig nimo. O sa kapitsel o baso. Unsay nakita nimo sa palibot? Wa man ko'y nakita, madam. Maayo. Madam, mahimong mo gawas na ko? Ayaw una. Uban ni una ko dinhi sa akong kwarto. Yes, madam. Madam, ako na lang isod sa aparador ng ako mga nilabahan nga imong sinina. Sige. Wa na ba mo pakita ni Mus Felipe? Wa man, madam. Wa ka na ba'y gikahibudngan din hisabay? Wa naman, madam. Dili siya makagawas sa kwarto nga iyang gihikugan. Ha? Madam, nga nang naghikog man ang amahan ni Sir Rodel. Nganong nangutana man ka? Wa na, madam. Kalimtin na lang akong pangutana. Padayon siya mong gibuhat. Niya si Rodel? Mingaw man ang bahay, Rodel. unaog ka na og Sabrina. Mingaw man ang bahay, Rodel. Sir Rodel? Ma'am Sabrina. Anong niya mamumulahaw sa bahay ninyo, sir? Ako sa ning bahay, Carding. Busa may katungod mi mo puyo ni Sabrina din Si Mama nagmata pa pa? Ambot, giatin man to ni Annalisa siyang kwarto. Rodel, maayo tingali nga at doon ta si Mama sa iyang kwarto. Kanauga dito, Annalisa. Ayaw pasudla ang masinupakon kong anak. Ha? Pero madam, katabang lang ko ninyo. Palayason ta ka kung imo pasudlon ang mga masinupakon. Lakaw na. Oo, madam. Dali na, Rodel. Manood na ta sa bahay. Okay. Ayaw na magsud, sir. Ma'am. Annalisa. Uy, ana. Huwag kay katungod ha nga, mupugong nila sa pagsuod. Pero gisugo ko ni madam. Dili siya gusto nga manood mo. Basing ko manghagis na sad ni. Pero kinahalang magkasulti kami sa inahan ni Rodel. Dinhi ka lang. Sakon ko siya sa taas. O ikaw na, Lisa. Andama ang panihapon. Oh, sir. Okay ka lang din sa gawa, Sabrina? Okay na ko. Sige na. Saka na sa mama ni mo. Sige. Aling ko lang una diya, ma'am. Ano sa man, gusto kang tubig? Okay ra ko. Ayaw na lang kong tagda. Adi sa mahimo nga dilikat na ko tagdo na mo kay asawa ko ka sa kagawon. Kumusta naman mo din, Carding? Okay raman, ma'am. Nagpasalamat na lang po ko, ma'am. Nga gamay rag kadaot ang akong manghod sa pagkaligi sa bakilid sa busay. Carding, may lakaw ta ugma. Ha? Asa man to, ma'am? May bawra ka ugma. Pero, ayaw pagsabat ni Rodel nga may lakaw ta. Ha? Ma? Maayo kay nakauna-una kapas pagpauli din Rodel. Sorry kun. Wala tayo kamatiman, ma. Oo. Mawagid na ang papel sa mga ginikanan. Kalimtan na lang sa anak kung maminyo na sila. Nahibaw gyud ka nga din na tinuod, ma. Ikaw ang mitukmod na mo aron magpalayo minimo.
Ang imong asawa lang ang dili ko gusto mo puyo dinhi sa karaang bay. Bana ko ni Sabrina, ma. Di ko siya mahimong pasagdan. Siya gyud ay ang imong pilion. Wa ko'y gipili, ma. Kamong duhang importante sa kong kinabuhi. Musa mo hangyo ko nimo. Dawatan na lang si Sabrina. Ma, gusto ko nga kamong duhang akong atimanon. Nganong kalit lang nawa si Sabrina. Oh. Na-ospital siya. Kay naligid sa pangpang, di ba? Nganong miabot man siya dito sa patay nga busay? Oh. Tubaga ko, Rodel. Nganong miabot sa patay nga busay si Sabrina? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!